Palanggaon, higugmaon hantod matapos ang kalibutan, mga tamis nga pulong, nga maayo unta ug naay kamatuoran. Dali lamang ilitok sa mga baba nga ihalas ang dila, mga walay balatian, di man lang mamilok kung makapahilak. Ikaw nga nabaghuan sa pamati, nga may kagakos tunga sa kangitngit, dali lang napasunod, nakuot gikawat ang tinaguang gugma, nga para unta sa makasukli kung unsa ang nahatag. Sa kada tusnob sa ngabil ngilit sa baso nga makalipong, nasobraan sa tilaw, natagak ang mga sapot sa usalang kapamilok. Dili na mabalikan ang kasaypanan sa kagabhion, nga nailad ang alibangbang sa karaang laang, igo na lang sa pagkisikisi, pero hinay-hinay sa pagkaluya, human na ukuban. Mao ang mga pasumbingay nga katawanan pamation, pero likod sa binuang, daghan ang may pagmahay, na sobraan sa pagsalig, samtang hanap-hanap ang dalan pauli sa panimalay. Ug dili na mabawi ang nahatag, kantidad nga dili mabayluan og sapi. Maukuhain na lang og pagtulunan ang kasaypanan, para malikayan, ikaw makaduhaan. This is Earl Sua, and thank you so much for watching. Please share your thoughts in the comments below, and see you on my next video.